Hello, mayong buntag mga kabisdak. Karon July 23, 2026. So laing sugilanon usab ang atong ubanan sa pagpaminaw. Ang atong sender karon nagngalan og Julie. So nakapuyo sila sa usa ka lugar nga daghan og kiriwan. So kawatan. So ang ihang cellphone nakawat. So sa ulahian iyang nahibawan nga gikawat ra pod sa iyang silingan. So maglisod man siya og bintang sa iyang cellphone, iyan na lang pong giunay og kuha. So siya na hinuon ang bintangan nga kawatan. So mga to ang sugilanon nga makalingaw kayo paminawon. So uban ni ko news pagpaminaw. So kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog ko subscribe ug click po sa notification bell para updated mo sa matag upload nga mga makalingaw nga drama. Salamat kayo. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi. Ikaw ba sa kong partner Randy Tayad? Mangumusta kanyang tanan? O sa tanong mag-iigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Julie. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Julie. Kini ako problema bahay na sa mga lugar, mga dikaan, nagkawatan lagi. Berkuan lang ha. Pero, in fairness sa mga dili, mga kanang, in fairness sa mga kawatan. Kuwari mo, lingaw-lingaw niya, matod pa, mas maayo palagi ko nung maslingan kag ungo. Kaya di pa taon mong unay taon, nakamiksliwangan dili kag kawatan, pagbida. Berkuan lang ha. Namay mga kawatan nga maayo sa mga tarong sa ba. Kaya siguro yung unayon ko ta. Pero, aron nyo masabta taon ako sugilanon ha. Inaniyon ako pagsugod ang mga paghitabo. Kanta-kanta. Ari kanta ta, Bay Pedro? Ayaw lang na, kanang di lang tapos kantan, standard, kanina na eh. Bahing mga taong kawatan kaayo, merong lakis pag-uot, bisag uot. Kung siya'y tiningnan mo, akala mo kung sino, hindi na bababa sa kanyang trono. Lahat ng gusto niya, ibinigay na sa kanya, ngunit wala pa rin siyang kasiyahan. Hindi ba makontento sa kanyang mga bisyo, nilurubang sarili sa putik. Kilala sa bayan, asa lang gahaman, malakas sa inumang deformo tanahan. Meron pa kayang pag-asang magbago ang taong lumaki sa kawat. Laki sa kawat, Jeep Rocks. Sakto na doon eh. Sakto na doon eh. Nasaan ka to akong asawa taon? Ay, ang saban? Pre, Kira ka? Pre, wa magipaglubat, pre. Ay, Lubat lubat pa. kina pre. Lupan king duyog. Suyog naman ni lubat, pre. Pati mo wa man gyud. Okay na pre, may problema na pre. Mura kitawag na pre nga original ka mo. Sabi siya. Sir, Original mo nga compose ninyong ikanta nga bisan gi
Umlod pa na sa suka, pre. Di yun na mulubad. Yatis na. Sa bida sa di mo. Di hagi ko believe ni mo. Kamo, ninyo duha ba? May kay mo muana sa kanang mo paganas tao ba? Ang inyong pagka-sip-sip, wasag yun na yung paglubad. Yeah. Mas mulubad pa ang sing-sing sa Muslim, di ba? Oh, God. Pre, tinunong ka itong kanta nga, pambato sa una nga, sa intro pa lang daan. Nguli ng mga tao. Kaya kaya bagay yun doon. Namakpag to sila, pero piting naglakaw eh. Makpag mga tao eh, believe ba na eh. Nasa na, bidasan. Pangayon lang dinadaan, ayun lang sige, day-day, diha. Huwag na siya itong kanta niya nga, parahon pas bampur. Kanta ni mo, may kantahi. Ala. Day, Dali sa lakoy. akadiot sa day. Mga pare, kadiot, kanta mo doon. Kanta mo, pangita ko niya sa asawa. Ha, gimingaw taon. Kanta mo niya. Believe ba, yun ako naman pre. Okay pre, pre. What's the matter, day? Kakita ka sa kwarta nga gibutan ako diri sa TV? Oh, man. Diri naman to. Kisa ba di kahilabot, uy? Oh, okay, so, ng gitar bang 2 taon din eh, ha? Kisa ba di manghilabot di ay? Atong usang adlaw na wag tangan sa kong kwarta. Gibutang sad nako diri sa TV. Ay, susunod. Sige, ang kuot to sa mga salida sa TV, di kuot tidak. So, na ibutang kwarta ni TV, lisod kay na, kay wata may bao. Masig doon na ilaing taong na puyo aning baya. Unsa may lain nagpuyo ba? Wata kay bao eh. Doon na yung binuang na to. Kay kabantay rin ba ko? Ako, kanang ako pitaka taon. Manapasagdan rin ako, mangita ko, tunga lang kali. Mao ba? Yung mo nang ayaw yung kumpiyansa na eh. Oh, mao ba dong? Okay. Unsa pre? Oh, lagi pre. Lisod kayo tawaan tingaling nga mong bahay pre. Nga naman, pre. Namo kayo mga higayon ba? Karang mga butang na mo din yung kalit lang kawa. O nya, dili mo pagitaon. Atong nga kalit. Mo ba pre? Bisan asa ginarong panahon na pre. Naagi na sila, mga kawatan. Amrog, ang mga kawatan, naaranas mga dapin-daplin ba? Pre, anang mga daplin sa daan na ba? Oh. Nasa di soj bay? Ay. Pre, sultihan mo no? Di maroon ka kumpiyasahan pre. Pre, bisan asang dapita, naapirmi ang mga kawatan. Oh. Naabot pa gani sa kongres. Buaya to sila dito ko. Buaya na ito pre. Buaya to. Beda. Ako ba'y mayor rin butang ko yun. Butangan ko na yung mga task force din eh. Ah. Task force kawat ko rin siya. Unsay nga, pre? Gusto mo pa yung lisod dito. Task force kawat Task ko rin force, siya. oh. Oo. Yakin, lubog, Ako ba itong patukhangon na ng mga kawatan nga Toy, parang gabala, no? Ang mga kawatan nga mga butay, pabili na na. Oh. Kaya kawatan yung kayo mo na. Nakawatan ng mga hatag, pabilin lang. Ah, di nagyapon ng sibli pre. Ha? Di na masibli. Kung sa'yo tinubit-sibli. Di magsilbi. Di magsilbi ba? Wam ganito magsilbi ang saon na katong naiusa ka dato. Oh. Nga nagpalit siya Robot. robot. Nga mahal kayo. Usa ka robot. Nga kusugay mo dakop kawatan. Kiyawag ko. Reki! Nga. Mahal kayong pagkapalit niya, pre. Naliman kag iyang gida dito sa Canada. Oh. Usa ra ka adlaw. Ang robot nakadakop og bila mga 30 ka buok kawatan. Oh, Bobby. Nabunhaw ka ba, Bobby? Kana ko na. Kamay na pre. Kana ko. Gidahan ang robot dito sa India. Hmm. 2 lang ka di kadlaw, pre. Nakadakop nag 70 ka buok tao. Oh. Gabi, ha? Kawatan. Oh, kawatan. Kawatan. Oh, mana pa sa kawatan, pre? Kawatan, ha? O niya? Nga. Kuyawag ko na, na. Gida din ni, pre. Gida din sa Pilipinas. Yang ibutang dito sa Kongreso. Oh, gida dinis Pinas, pre. Di ba? Gidaas Pinas, ha? Pinas. Niya? Unsa man? Unsa dito po? Ay, gidaas dito sa Pinas? Oh! Butang sa Kongreso? Gibutang niya dito ang robot, pre. Dito sa kulon. Sa kulon. Diin sa kulon? Sa kulon. Oh. Pagbutang niya dito sa robot, pre. Kanita. Grabe ka rin. Pak! Onya, Why pre. 10 minutos, pre? Allah. Ang Sabi. naunsa man, nakadakop na yun. Wow, eh. Nga naman. Yung mga nga, why 10 minutos, naunsa man di ay. Layo ng 10 minutos, pre. Pagbutang niya sa robot dito sa kulon. Pak! Wag kang ang robot! Baksit kini, pre. Hagi. Pagutan ako, pre. Asa rin robot? Gikawat. Butas ako, pre. Bongo, tetoy. Pagkaway clear ba yan? Kamo, no? Mura mong dos kumpanyero, si Bobby o si Kuhan. Si Bobby o si... Patay na talos babi, oy. Si Franklin lang, usa. O stikong. Katulong ang mga anak na sumbagay. Ayun.
Ay, pre. Ay, sige, pre. Kinauli na, pre. Sa rebo, ipasabot na, pre. May klaro na ang inyo, may klaro. Tinuod. Unsa may tinuod na be? Unsa may klaro ipasabutan na? Mas kuyaw ang kawatan dinis atos Pinas, pre. Kay bisa ng robot nga maoy mo dakop sa mga kawatan, gikawat pa. Bungot ito, yung trabaho agad. Mao nga, ginaingon, pre, nga mas kuyaw ning atong kawatan din eh. Tinuod bitaw na, pre. Mas kuya bitaw, napay kawatan nga laron taon tiguang kanlat og kalit ang iyahang kwintas tiguang taon. Luoy kayo gubutor duwa ka buok. Sus. Sobra ka disinti sa ning uban ini, di barong pang uban, di ba? Mao nga di gyud maayo kumpiyansa ta din sa ato taon. Mao gid, pre, di gid mo kumpiyansa kay ang kawatan wata kailangan naa sa atong palibok. Pero ko bitaw, siguro ni ako gipang katubang karon. Tarong ya, pre, tarong ay. Kita naman tulong niya, pre, pagtarong yun. Awa to ba oy, awa. Ah, tamay baho ta. Karo bagalitang istorya, awa. Nawag tanga ko sinilas. Kita ko sa sinilas. Ha? Kisa na ko ninyo. Bisa ni iro, pre, ay na kita agad. Asa ito yung chinilas di ay? Abot asa ka to punta ka taon. Uy, nayapag nagtiniil ka! Wa man, get sinilas banggo paglingkod na ako gipatong akong duwag tiil. Agiubo na ko akong sinilas. Kung sa pagtindur ko, ngitad mo ko sinilas wa man. Pagtarong diha, uy, mahalo na ba ito yung chinilas? Ada, ambot lang. Way klaro bitaw. Uy, nambot lang gid ni mo, Julie, uy! Agay tig sinilas debi. Asa man ko mga chinilas ni mo na unsa man ka, uy! Sa sulubo na ko arang ang magsapatos ko dinis ba eh. Ambot lang ni mo. Katulan sa bakya mo yung suluba, magpalit na taglain. Day. Grabe, naging kayo. Hasta sinilas, li, kawaton ba? Mga tungod sa kadaghan sa mga pangitabo, nga sige lang may kawadaan tao mga butang sa mua. Napabutang ko sa CCTV kamera. Unya, sunod gawa sa mga tao sa mobile. Makita sa CCTV. Unya. Sus, Mari. Upag yun ay ka, masuwito rin sa ato dapit. Unsa man, Mari? Dagang intawong kay kawatan din sa ato, uy. Grabe pud, uy, kisa mo po'y mangawat din sa tundapit, Mari. Okay sa pa. Ang mga tao, ganang mga silingan nato, Mari. Ayaw tao kumpiyansa ng mga tawhana. Mao ba, Mari? Uy, kuyaw kay nang kuhaan ka ng mga kawatan din ni Mari. Kay bisag masakpan pa, di gyud angkon. Anak di ay? Mauna, Mari. Mao nga kamo, ikaw, ayaw taon mo kumpiyansa sa inyong mga butang din labi na sa inyong mga kwarta. Na, Mari. Ayaw na nag-ibutang sa gawas ang mga chinilas, ha? Ingon man mga sapatos. Ari na si Risud ibutang. Okay, nga naman day. Ay, nag-istorya mi karon ba si Marisis Day ba, das gawas. Nga naman? Di gyud ko ta mo kumpiyansa dinhi kay ang atong lugar pero tindaghan ng mga kawatan. Ano? Mauna og angay lang nga mutuot ta kay mas una ba na sila nakapuyo dinhi kaysa nato, di ba? Kita bag-ura beta dinhi. Hali lang, sakpan gini ako ipasablets ko ning mga tawara. Kana lagi makasakop ka. Og makasakop man gani, hala oy asa man kuno taon mo angkon. Bisag nagtangag pa na sila sa ilang kinawat, di gyud kuno mo angkon. Mao ba? Mao nga amping taha, di ta mo kumpiyansa. Kaya ako mga silingan, nakaila kaya sila na ako. Mauwa kay ko magduda ni nila, kay silingan ko mi. Pero sa dihang, usaki gayon, nawagtan sa akong silpon. Ang usan ako silpon. Asa mo ito ko silpon, diri mo ito na ako gibutan. Uy, husto. Ako din pakpakan kay, kadungog mo sa pakpak. Ring mo na ito. Suwayan ako sa pakpak na ko, be. Uy, wag yun mo tingog. Siguro din hida, pero posible kayo. Naaramang dito din di may tabo nga dito butingog kung naato din di mo matulog ko silent marbeda na subli sa gwa din da nga din man to na ako butang usbo na ko pakpak be gyud ay wag yun marbeda Uy, kasi pakpak ni mo diha. Uy, Julie. Aday ako cellphone day din man to subli ay Hana, oy, basig na limot ag-asa ni mo gibutang, oy. Ay, di lagi imposible kay din to sa ako itong butang ni Ray beda Di ni mo gibutang sa? din sabi ta na Hala, diha ni mo gibutang. okay nga naman Anong diha man ni mo gibutang sa may bintana? Posibleng gigawat na to.
kawat ko daw. Sabi mong kawat. Bigyan sa magsuod, be. Bigyan sa magsuod dito, bay. Gisuod ito. Ay diha kung sa bintana ni mo gibutang makabot ra man gud na good. Oh, ito, no? Yun na. Ida. May mauwa, bigyan ron eh. Asa ka oy? I-review na ito sa TV day, ha? Para makita na kung kinsa yung kuwas kong cellphone. Tungod sa akong kalagot, tiguhan akong may bawaan akong kinsa yung kawat sa akong cellphone, gitanaw akong sa TV, ako gi-review. Ug dito, Hala dong, awa, sa may bintana. May kamot nga nilusot pero dili makita ang naw sa kawatan. urbida, no? Gikawat na. Ang usa kang gulbe, tanaw to, para makita ng kalakihan ko unsa ni. Kinsa ka nilakihan ko ay. Murag kaila ko ani da. Kanang silina nga gisulob niya. Pero dili kay maklaro na. Pero siya bigyan nagsulob. Kamatuura na na. Uy, siya yun. May suspect na kung kinsay kawatan. Duda ko na kung mga silinga na maugyo kakawat kong silpon. Pandidaan ako. Makita na ko ang ilang sudin eh. Sa may bitana, makita yun ako. Karang silpon ng ibutang kilit sa TV nila. Puparihas mo na sa kong silpon. Murag maog yun. Padulaan ko, be. Uy, maog yun. Di may mong masayop ko. Ang ako ilang silpon. Unsa? Day, maog yun, day. Pero siguro ka? Naabay po parehas og mga cellphone ha. Basig magkiha na hinong kaan og di na mao. Ay, dako ako magtuod, day. Maog ito akong silpon. Unyag di mao. Makiha na noon ta ini. Kuan, kining, sige lang. Sige. May banguan na ron. Ha? Kawaton ko niya akong cellphone, be. Kawaton ako. Maog yun na ako yung cellphone. Kung kawaton, mayati ra. Bahala na. Sudlun ko niya ba eh. Kuhaon ako kong cellphone. Nasa naman to si Julie? Nilakaw man tingaling kanahan. Huwag yun magsultik asa siya. Huwag yun manangid. Binuang ginintawhan na eh. Ay asa man ko day kahato. Maayo kay mingaw pa. Way tao silang luyo. Suod ko silang bahay. Aray ko agis luyo. Kinanglang makuha na ko akong cellphone. Yan ako luyo silang bahay. Yan na. Kuhaon na ko ang cellphone. Puro yun. So yan ko na ako pakpak. Pero kung pakpasan ko, kasi bisakpan ko nga. Nakasuod ko din silang bahay. Kuhaon lang ko na dito. Diyan na ako kong cellphone. Diyan na. Di siya gini nagkawat gini ay. Hey, Kutan! Bakit nasakpan ko? Kutan! Hey, Kutan! Hey, Kutan! Patay! Dakpan! Bidakpan! Masakpan! Makakuha ni! Kutan ni gabi! Ha? Kawatan? Anong taon? Kawatan ko taon? Ikaw nagkuha sa kong cellphone. Nga imo sa ikawat. Ngawat ka! Kabisod ka din sa panimay! Ang ako di ko masod. Nga naman na akong cellphone kilid sa TV. Imo magikawat. Kutan ko! Padakop ka! Hoy! Magtawag mo pulis! Pulis! Puta! Ay! Pulis! Puta! Mari ako 5 taon kaya ako naman hinoy kasuhag kawat sa kagalingon akong cellphone nga ilang ikawat. Mayo ka ni. Ako na yung ngawat sa kagalingon akong cellphone. Palihog, ma'am, tabagi ko nung diya ba, be? Kaya naam yun ni sa napuksugo nga dakong saang pangawat ba, be? Kuno, be, usaman kung kamoy pasultihon natin, pres, Julie.